mainit ah. Nani ang Pinoy. Pinoy gani, nani ang kape ha. Inani ang Pinoy nga kape ha. Ang Pinoy nga kape, inani yun. Naon ay, inaniyon niya eh. Inaniyon pag Ginoo. Inaniyon siya pag kuan ha. Tasa ako sabihan akong pan. Ako man hindi sudog plastic kay init. Nani ha. Nani ang Pinoy ha. Nani kadaghan sa Pinoy ha. Naniyon ra gud oh. Naon. Ano kayo? Nani raw na naman daw. Pero nakaka-vlog nani raw mo. Wah. Simple lang good oh. Ngaon tayo niyo. Hi everyone, ngaon tayo niyo ngaon. Sa akong ability sa pagka wa pa ko maminyo sa kong bana, mo gyapon ako pagawas pero kana lang i-timing nako nga wa siya kay kung naa siya, ikasab-an di ko. Ikasab-an ko nya mingnon ta nga. Pilipino mo ni muna nga ako magbantay pug naa siya. Naa siya or magdihi pud ko pero wa siya magkaon nga sama pud sa Pinay. Nga sama sa ako ang nagigikanan nga pagkaon na tus-tus kape kaon wala lami kayo. Lami kayo mabusog jud dinay angay kauwaw inani ay basta inani among ako nandan wala nagi ka angay kauwaw. Muna padayon nagi kog kaon, padayon kog kaon, tus-tus kape sa kape sa kan awana. Busog na ko. Busog na. Hindi na ta kinala mag-uwaw. Pas para manalay ka vlog. Kay uwan man ron, wa mo kailangan magtrabaho, nawasa ko lain may idea. Ano pa? Ari ko sa pan magtuslo. Ano lang ni. May na lang ni ba na ko ika-vlog. Simple na good pero relate match dito sa Pilipino ay Pilipino to Pilipina ay nato gyud. Tuslo lang kape upan na daog na ang pamahaw. Daog na ang breakfast sa early in morning. Anak pul katon buka akong anak ko tuslo pul pero kitan ko sa kumbanang inato mong buhaton na asa nasuko nasuko gyud pero kay wa man sa dire pagawas sa ko ang ability sa usa ka Pilipina inato mi magkaon maskin sa kong mama tuslo gini usa kape ituslo ang usa ka baso kini usa ka baso ani nya ituslo ang pan sige lagi tuslo nya kaon tuslo kaon pero kung ba na makakita inani masuko dito o madlong lahi man to masuko man to mingon na no good dili daw kuno maayo ang inanang ability pero sa ako sa akong part okay man kay mo man akong namatan og buot nga sa ko lagud ko pagka kuan ko Pinay gud gikan sa popuri kayo nya kanilaging kanang nagabanata og di man noon kanang dato akong bana nananggin makakaon mi sa usa ka adlaw katulo or more than ana okay kayo pero sa ako ang ability sa akong pagka Pinay nga na ako din sa Philippines uslo pero na akong bana magformal sa kay hadlo ko kasabaan niya ko. So that's all for today everyone. Short story pero long version sa yaw. Hello, bye bye.